Ay pa, good morning. Kumusta man atong kinabuhi pa? Niya, Ha? na mainit. Init ka? Nakagaon kanon? Humana, ang paan wala pa. Ang paano pa? Oo. Pero, dili maayo ang akong buntag. Nga naman. Nga naman pa kay, tisa man nag-away ni mo kaya itong sumbagon. Ikaw, maayo kang sumbagon kaya ang akong paan, tikahurot na. Ha? Gamay na lang, oh, kay paspasan po ni mo kaon. Gutom ba? Gutom ka? Gutom ko pa. Ay nahurot na rin ako apit. Oo. Ang ano? Ay lang, hutdan na lang, kay kung kulang pa na, napay silhig, oh. Amato na ko pa. Busog na ko, busog. Imo lang kong gilingaw-lingaw, pero gihurot kaya ni mo nga akong paan. Busog na ko. Salamat ha. Salamat. Ato na ka? Salamat na ko. Silhig. Salamat. Di kag silhig? Hindi.